Nganong kinahanglan man si Christ mamatay para lang mapasaylo ang atong mga sala. Muna itong pag-isgutan sa atong daily devotional. May buntag, welcome na sad sa atong devotional si Pastor John Encargues gihapon. Anita sa Romans chapter 5 verse 8, a very common verse. But God demonstrates His own love toward us, in that while we were still sinners, Christ died for us. Ang Ginoo magapanalangin sa iyahang mga pulong. Now, wala ka gi-save sa Ginoo tungod sa iyang love. Wala ka gi-save sa Ginoo tungod sa iyang mercy. Kabalo ka, na-save ka, legally na-save ka, na-justify ka tungod sa justice sa Ginoo. Now, tagaan ta kag usa ka concrete nga example o illustration. For example, imong balay gisunog sa usa ka tawo nga dautan kayo. Andi nasakpan ang usa ka tawo, so nagatubang mo karon sa korte. And then ang tawo nga nagsunog sa iyong balay nasa right side sa judge, ikaw po nasa left side. Moingon ang judge dayon atong tawo nga nagsunog sa iyong balay, moingon siya, Sir Talpulano, according sa atong law, ang bayad sa imong sala nga gibuhat is pagkapriso sa walay katapusan. And then, Sir Talpulano, guilty ka sa usa ka sala sa pagsunog sa balay sa usa ka tawo na ay nakakita o kumplitong ebidensya, and then guilty ka nga ikaw gyud ang naghimo. And then moingon din ang judge sa wala nimo gi-expect nga statement. Moingon ang judge, pero Sir Talpulano, naluoy man ko nimo. So tagaan ti kag second chance. Dili na ti ka prisuhon tungod kay naluoy ko nimo. Do you think sakto ang gihimo sa judge? Ang answer, dili. Kay dili siya pwedeng mapasaylo tungod lang kay naluoy ang judge. Kay according sa law, according sa balaod, kinahanglan niyang bayaran ang iyang sala. Guilty siya sa iyang sala, ug bisan pag ang judge naluoy niya, bisan pag love siya sa judge tungod kay naa man lagi hustisya, naa may balaod, kinahanglan niya kining bayaran. Wala ba ka nakapangutana ingon ana biya ang status nato sa Dios? Nakasala ta o kinahanglan natong bayaran ang atong sala, kay ang bayad sa sala pagka-impyerno sa walay katapusan. Now, bisan paghigugma ka sa Dios, bisan pag naluoy siya nimo, dili pwedeng pasayloon ka tungod lang sa love o tungod lang sa mercy. Dili pwede mo ingon ng Dios o pasayloon na ti ka sa imong mga sala, Marta. O ikaw, Luis, pasayloon na ti ka sa imong mga sala kay naluoy ko nimo. Dili. Tungod kay ang sala kinahanglan yung bayaran bisan pag naluoy ang Dios nimo. So na ako ikaduhang illustration nga gusto na akong paminawon nyo maayo ni. Kani si Talpulano nasakpan nga nagsunog yun sa maong balay. Now, ingon ang judge kang Talpulano, Sir Talpulano, gisunog niyong balay o guilty ka sa imong sala. Now, sumala sa tong balaod, Sir Talpulano, kinahanglan nimo bayaran og 100 million ang imuhang sala. Karon, niingon ang judge, pero Talpulano, naluoy man ko nimo. Kabalo kong wala kay kabayad, kabalo ko nga makasasala kay ka, kabalo ko nga dili mo kayang bayaran imuhang mga sala. Pero naluoy ko nimo, Talpulano, og love ti ka isip usa ka tawo. So ang gibuhat sa judge, iyang gihubo ang iyahang coat isip usa ka judge, minaog siya dito kang Talpulano ug mingon siya, Talpulano, miduol ko nimo dili ingon usa ka judge, miduol ko nimo isip usa ka higala. Naay kwarta, tagaan ti kag 100 million. Mao ni ibayad para mabayaran nimo imong sala sa balaod aron makagawas ka gikan sa silot sa imong sala. So nisaka og balik ang judge dito siyang lingkuranan og gibalik og sulob iyahang coat as a judge. Diningon din ang judge kang Talpulano, o Talpulano, naa ba kay bayad sa imuhang mga sala? So si Talpulano, gihatag niya ang 100 million ngadto sa judge aron mabayaran iyang mga sala. Hinumdumi, ang gibayad ni Talpulano gikan ra gihapon sa judge. You know, inana ang gihimo sa Dios para nimo
para mapasaylo iyong mga sala, aron legal kang mabayaran iyong mga sala. Wala kay pambayad sa iyong mga sala. So ang Amahan nagpadalag pambayad para nimo, nga mao si Jesus Christ. Kay dili ka pwedeng pasayloon tungod lang sa love ug tungod lang sa mercy. Kinahanglan gyud nimong bayaran imong mga sala. So, wa man kay pambayad sa iyong mga sala, ang Amahan mo'y nibayad nini para nimo. Gipadad-an kanyag bayad ug mao nang si Christ minaog dinhi sa kalibutan. Namatay siya sa cross ug ang kamatayon niya sa cross mao toy bayad niya sa imong mga sala. So karon ang forgiveness nga imong nadawat, ang salvation nga imong nadawat, nakagawas kag gikan sa silot unta sa sala. Dili to tungod nimo, dili to tungod sa imong religion, tungod kay ang Father gitagaan kag pambayad sa imong mga sala nga mao si Jesus Christ, aron legally ma-declare kang justified or walang sala na. Mo nang kaluwasan nga nanimo dili na tungod lang sa love sa Ginoo, di na tungod lang sa mercy sa Ginoo, tungod na kay ang justice sa Dios nabayaran, na satisfied ug natumbasan sa kinabuhi ni Jesus Christ. Mo nang imong kaluwasan usa na ka legal, kay niagi naglegal nga process. Pasalamati ang Dios ug dayga siya sa imong kinabuhi. Ginoo, salamat sa mga pulong nga mong nadawat. Salamat Lord sa reminder unsa ka precious, powerful ang kamatayon ni Christ sa cross, Ginoo. Ug ikaw Amahan ang nagpadala sa pambayad namo sa among mga sala. Tagay mig heart Lord nga mo commit ug mo surrender sa mong kinabuhi diha para nimo. In Jesus name, amen and amen.